Natay. Nagkagamay man niya ako mga lubi diri. Ano man eh. Murag naig si panguhaan ni ba? Tay basakpan ra gid ako nang panguha ri ba? Tay taga adto na ko diri wa man ko ka kita gyud kinsay nanguha. Tay masakpan ra gid ni nanguha ri kay pakaon gid akong tibuok sila ba? Sakpan ra gid ang sig panguha ri kay. Na. Di ko ka kuan aning di ko katulog aning kuha ani akong lubi diri kay pila pa ka kuha ni akong pagdugos sa aning lubi niya panguhaan ay sakpan na gid ako kay ay bubasa mo ta diri gilamok na ko diri saka sige pagreklamo diha kay ay sige reklamo pangabuhi niya tuwa atay mo atay kuan lubi ni tungkol daga lamok butong sus ko diri sulod na nako sakpan ta ha. Kita ka na pre. Butong nila sakto kina kay pre. Masakpan to pre ha. Alam niya nagkaon eh. Hindi kayo nakanon ba? Kita pre. Pre pati-pati pre ha kasi ni pagian ni ba? Nya pre. Taas man kay na pre. Sa may masaka ana. Pre. Dili ba ko kabalo mo saka. Nah, kaliyan ani ikaw saka pre. Pre. Di ko kabalo mo saka. Habukin na ko. Diyaw. Ikaw sa saka. Ikaw ra saka pre. Dali kay sige tagian ni ron. Saka lang. Patay pre tadi ah. Ha? 你别笑。 Pre ah. Lu kata pre. Pre kata pre. Balik man. Hah? Pre, lam tayo suntang. Naunsan ka, pre. Sige na, dugan na ta kayo sa panguha. Karang pa nga reklamo nga may sundan. Naku, sa ato pagkain rin. Iana na ito ni sa bato, oh. Sus. Tutok ba? Pre, mangita ka bato lali, oh. Diba si Tagyan? Ay, atis, pre. Tama ka, pre. Pura magnaiga. Buwak sa unahan. Atay ako aman ni lubi. Bantay mo ron ako. Pre, palunga sa mana pre, palunga. Sila man ni pare oh. Bugog butong, sakto pud, lami kay kaon. Ta. Uy, pre. Uy. Oh, anong nanglagan mo to sila pre? Ano pre, naunta siguro to? Yung ibiyaan nilang butong. Okay ni, kay lami kaayo. At sa tapre, pre, ini. Hoy! Kamu di ay sig panguha ni sa akong lubi? Tanawa kay wala na yung mga butong. Mauray na inyong kalaki dire. Mo ato mo sa akong parang kalubitan re. Kamoy sig panguha. Ya, nasakpan naman ta mo. Kanana ninyo. Boss, di ba ni makaya boss? Kanana ninyo. Di makaya. Kaya boss. Di makaya gyud. Gani boss. Kanirang butong boss. Kanana ninyo. Ginahan mo. Kani.
Noon dili man ni makalabhag, pero So, kanon boss, Kani. ni boss? Ano ni boss? kanan ninyo. Na, Kana. na di pa kaya boss. Ibunal ginako niro ninyo, ug di nyo kanon. Di pa kaya boss.